sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sin. Tanawa? Kung kita magpadayon pagpakasala, human nga nadawat atong kahibalo sa kamatuoran, wala nay nahibilin nga halad para sa imong sala. Di na muani si Kristo diri aron magpalansang sa imong sala. Muna kung magpabilin ka, magpakasala ta, mo bitaw ni kining chance nato kinahanglan. Matod pa niya, sin no more. Ayaw na mo pagpakasala. Mo nang gusto gyud unta sa Ginoo. Once nga ikaw na bautismuhan ka, nabuhi ka na, naayo ka na, sin no more. Gamay lang ning sin no more, paningkamutan nato ning sin no more nga dili na gyud ka magkasala sa bangon sa Ginoo. Kung nang manangit ka kanunay sa Ginoo, bisan asa ta mulakaw kay siya tong ama naron. Bisan asa ta mo adto, pauban na to ang Ginoo mo nang manangit na bisan kung sa atong buhaton, bisan kung sa atong palitan Lord, magpalit og auto. Magpalit og balay, magpalit og mga butang. Mananghiri ang Ginoo, aron ingnon ka sa Ginoo, sao nga nimong butang nga balik na magmo. Wanang hunaw-hunaon nimo kung ikaw mga lagad sa Ginoo nining last days of God kay ngano man dangerous nga ning ato ang kalibutan. Sa verse 27, but a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation which shall devour the adversaries. Nga matod pa niya, apan niining tanan ha, kay wala na may sala nga halad para kung makasala ka, sige lagapod kag makasala, hinumdumi nga wala na halad aron nga diin mo pasaylo nimo. Mao lang ni ang imong tan-awon nga ang kuyaw fearful looking of judgment. Tan-awa lang ninyo na ang judgment. Kung unsay judgment anong mga tao nga nagpabiling pagkasala, unfair indignation ug kanang kuyaw kayo nga diin panghitabo diri sa kalibutan, which shall devour the adversaries. Nga diin mo ka na ang mo devour nato, gamiton sa mga kaaway nato. Ang kaaway mo muot-ut sa mga nangalagad sa Ginoo. Sa 28, he that despised Moses' law died without mercy under 2 or 3 witness. Tanawa, atong unang panahon ng balao daw ni Moses nga mauni sa diya gani nga ikaw magpasipala, mao nang gingon, died without mercy under 2 witness. Patyon ka dayon nga walay ko kaaluoy basta doon na lang mo witness kay mo duha ka tawo. O bitaw na din sa ato sa kalibutan, adunay witness tulugi na katao, kung adunay makapatunay nimo tulog katao nga ikaw nakasala. Pero kung isara, dili na panumbalingon sa balaod. Dili. Kung duha, ambot lang kung apilon pa ba niya. Basta ako nadunggan din sa ato ang Pilipinas, tulog ka witness. Pero kang Moses, mas kuyaw. Kung witness lang gani na ang duha ka buhok nga ikaw nakasala, walay ko kaluoy. Patyon yung kadayon. Nga matod pa sa verse 29, ingon ang Espiritu ang puno sa Ginoo. Of how much sorer punishment suppose ye shall he be do worthy, who hath trodden underfoot the Son of God, and hath counted the blood of the covenant wherewith he was sanctified, and unholy things, and hath done despise into the Spirit of grace. Mo na ni, kung sa rin imong pagtuo nga isilot kanimo, kung imong pasipatan, nga matod pa niya ang covenant. Kani mga covenant, mga commandment sa Ginoo nga gisugo nato, unsa daw ang inyohang hunahuna nga isilot nato. Labi na kadtong mga tao nga diin gibalaan na, kunya ang gihimo ang butang og unholy, ang pagsimba dili binalaan, mo ato lang sa simbahan nga baliwala lang. Unsa ka imo pagtuo nga din isilot sa Ginoo? Ingon pa niya dinhi ha. Ilabi na katong nagdespise sa espiritu sa grasya. Ang grasya sa Ginoo mo na yang espiritu. Mo bitan ang gitawag ta grace period. Oh, kanang gitawag ta og kanang naa sa grasya tungod kay ang espiritu nato mo ay nagiya nato. Kay kung makasala lang ta, pasayloon ta, gikan pa dito sa cross. Pero nahuman na gyud na dito sa giingon ni Jesus Christ o sa libro nga din sa Roma chapter 6.
nga matud pa niya magpadayon batas pagpakasala rumudagaya ang grasya sa Ginoo. Matud pa ni Pablo, palayo na dili na mudagaya ang grasya sa Ginoo kung magsigit ta og pagpakasala. Mabitaw na hinungdan ang sulat ni Ezra na di nagata siya time, a little space of grace. Gamay na lang nga grasya ang yatag sa Ginoo kining panahon ni gamay pag human ini pandemic sa tinuod lang no pag mahuman ni pandemic war na wa pa mo kabalo nga naggandam na ang mga nasod na diya sa Philippines Sea ang mga armas sa Amerika. Dili lang ka nga armas sa Amerika mga barko nila kundi ang armas sa mga kalyado po sa Amerika kaya nga naman sila nang gubuton ng China o na nga maningkamot na kay pag humanin yung pandemic war na kita pa may makasimba ng war ilabi na human ang war kung kita mo daog mo naman ito mag one word mo ito mo giya na to mo ng great tribulation kita pa may pangalaga na magbuhat ng rapture nga wa man gisulti diri sa Matthew nga din doon rapture after man great tribulation nga si Jesus Christ bubalik. Ang problema lang kay mga pastor nagsulti siya nga adunay snatch adunay rapture una mo abot ang great tribulation nga din ang tao na lang wala na lang nagkinahanglan og mga gitawag og provision nga din unsa ka kun dili mahitabo ang rapture kay daghay nagwali ang about rapture which is wagin pulong sa Biblia rapture kay ang rapture man go daghay meaning pero ang caught up usalay meaning mawala na pag-transfer sa lugar nga din dalpon tapuhon. Mani yang gingon din unsa ka ang imuhang pagtuwa ng mga silot na kung binuangan nimo ni mga pulong ingnon lang nimo nga nakabitaw rapture o napasagdan na nimo simba basta aslog nga din nagasimba ka sa balay nagaampo ka sa balay nagaawit ka sa balay unaw na aning gitawag nga yang giingon nga din unholy things hath done despise unto the spirit of grace nga din imo lang despise na kanang gisulti sa espiritu sa grasya nga din nabini mo sa gisulti sa espiritu sa grasya anang kingdom sa Ginoo kanang balay sa Ginoo mo bitaw nang giingon ni David sa Psalms chapter 91 man na di ba daghang kayo nagpasalig ng 91 who dwell in the secret of the house of God is under the shadow of the Almighty. Kaya mo na ang refuge nimo, mo na ang tabang nimo kung ikaw na nagpuyo sa sikreto sa balay sa Ginoo. Nya wingon lang ka ang balay sa Ginoo. Mo na inyong balay. Mabita na ang Ginoo nagtukod og templo aron dito siya mupuyo. Mo na iyang gingon din niya. Sa verse 30, for we know him that hath said, vengeance belongeth unto me. I will recompense, saith the Lord. And again, the Lord shall judge His people. Muna gayang gingon din kay kamo na nasayod nga ningon siya akong panimalos ko ang Ginoo nga matod pa niya iyahan ang panimalos og iya gyud matod pa niya I will recompense panimastan gyud niya nag-ingon ang Dios nga diin siya mao maghukom anang mga katawhan niya. O bitaw nang ningon sa 31, it is a fearful things to fall into the hands of the living God. Mo na nga usa ka kuyaw nga butang nga ding ikaw mahulog sa kamot sa Dios kay ngano man balos ko ng Ginoo. Mo ni karon, mo ni kung ikaw nakaila sa Ginoo kaniadto kung mga lagad ka, ingon pa ni Joshua di ka kaalagad kay ang Ginoo siloso ug balaan. Unya pag-abot ni Jesus Christ, mga lagad na ta kay gipasalaw ta ni Jesus Christ kay naa ang iyang gugma ug ang grasya. Nya sa diya nga nahumana ang iyang grasya karon. Gisultihan ta, giwarningan ta, gitagaan ta og chance pag dili gyud ta mga lagad sa Ginoo manimalos na siya ug nag-andam siya kapulot. Mo na nga akong pagila sa Ginoo tulo lang kabuok. Siloso, balaan, may gugmaon ug maluluyon ug manimalos. Ug ang iyang ikapulot niya katagamtan sa mga tao nga nagbinuang sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo bitaw na kung ingnon ko kamo kini atong pagkakristohanon dili ni ingon dulat-dulat lang. Mo kani ang Ginoo nga nagbuhat sa tao
nga gusto niya nga diin siya maghari, siya magdumala, gusto sa Ginoo nga siya tahuron lang, himayaon lang. Mo bitaw nang ingon si David, nganong ikaw nagabisita man kanamo, why thou hast thou visit me? Nganong gibisitahan me? Why thou how mindful of me? Nga ang tao kuno ginabisitahan, naggiuna-huna sa Ginoo. Kay ngano man ang tao gibuhat mo sa Ginoo, niya gusto niya nga din ang tao mo daig lang gyud sa iya. Ikaw gipakatao dinhi sa kalibutan alang sa iyang purpose. Unsa man iyang purpose? Para himayaon siya. Ug ang tanan niyang kalipay gusto niya nga mabuhat sa usa ka Kristiyanon. Mo bitaw na ninitag na karon sa ni kapainundong na to nga din ang atong kalibutan is endangered na. Kaya nga naman, muabot na ang katapusan. Matthew 24 verse 21, for then shall be a great tribulation such as was not since the beginning of the world to this time, no nor ever shall be. O mo nang iyahang giingon nga danger, kaya nga naman dunay may tabok sa kalibutan, nga wak pag yun natukod ang kalibutan, wak pa na tabok. So, dili na may tabok, kanang 666, last na. Mao ka na ang pamaagi ni Satanas, may bawa na ito ng anong mao na niyang pamaagi. Kay tungod kay, di naman siya pasakon sa langit. Karon tuwa pa siya sa langit, sa kakanaog pa si Satanas. Wa pa nahitabo ang gira dito ha. Wa pa mahitabo. Wag gani mahitabo na ang gira dito. May bawa na ito na kanusaan ang gira, mahitabo dito. Ingon pa niya din sa Matthew 24 verse 29 to 39. Mao na iyang giingon. Immediately. Tanawa. Chapter 24 verse 29. Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of the heavens shall be shaken. Mo na to yung giingon sa Hebrew nga dili lang kay ang yuta iyang uyugon kundi ang kalangitan pud. Kay nga naman mubalik naman siya. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn. Tanawa pagbalik ni Kristo, magbuol yun ang mga kalibutan, ang mga tao sa kalibutan. Mo nang gingon, wa kay labot. Tingano man, malipay man kay moabot naman ang Ginoo. Mo na magmourn ang tibuok kalibutan, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. And he shall send his angel with a great sound of trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds and from one end and heaven to the other. O, iyang gadiro na ito tanan mga Kristiyanon. So, tinuod ba? Katong mga rimnan, katong akong gingon sa inyo, rimnan na lang ang gisulti sa ginawa mga nahibilin nga wala na pulyot. Wala sila na isnir diri sa mga butang sa kalibutan katong giingon ni Solomon sa Ecclesiastes, kanang imong kadato, kanang imong kabright, ang imong gitawag og talent diri sa kalibutan usala na kalitag sa imong kinabuhi, gawa ka kabalo asa ka padong. Kay ngano man nalitag man ka kay dato man ka, kay maayo man ka, kay bright man ka, mo na usala kalitag labi na katong mga Kristohanon nga diin wala na under sa mga bright nga diin magpadaghan lang. E basi pwede ay kapil mo sa gamay. Kanang gamay yung gingon, basig dili ra natulo, dili lang na napulo. Kay matod pa dito sa Revelation, ang nakita ni John the Baptist is multitudes. Gawas ka, 144,000 nga mga tribes of Israel, doon ay multitudes. Kanang multitudes, daghan na sila. Pero dili gud daghan kayo na din. Kanang maigo lang daw dito sa New Jerusalem. Kanang Jerusalem ron ba na itukod sa mga tao karon kinabungkag naman di naman na tinuod Jerusalem, di naman na mao sukod. Kung sukdo na nimo masulod ang mga tao diya daghan-daghan pod. Mao na ang pangluwason niya dalon dito sa Jerusalem. Wala yang gingon dinhi. Nga aduna gyud mga hitabo apan immediately ana after the great tribulation. Mobita na ang rapture is not a provision of God to escape the great tribulation. Dili na mawang provision sa Ginoo nga sama sa arka. Nga atuon ta dayon sa langit kahayahay ra nato.
Muna mga tao nga din baliwala lang pag pangalagat sa Ginoo kung yun nanao lang sa Ginoo kahayay ra nimo. Ang problema pulong diyan kung ikaw ba qualified sa rapture. Isgutan na itong rapture. Kung qualified ka sa rapture, di ma-rapture ka. Na may qualification sa rapture. Basi dahil disqualified ka, kay ingon pa ni sinful. Nga mga tao, nagtuo sila nga di, sila iya sa Ginoo, pero pagkabot sa unahan, disqualified di ay. Manang gingon sa Revelation, giribel nga di, giisip mong buhi, pero patay di ay. Bobita na nga di, magtanaw kita sa pulong sa Ginoo, kay mo niya itong guidance. Mo niya ang iyang gingon nga great tribulation. Nga naman nahimo mang great tribulation ni. Kay ang revelation, great tribulation kay tungod sa revelation nga gireveal na agi mahitabo. After mo nang gingon. Matod pa niya sa dili pamubalik si Jesus Christ. Mo nang gingon na agi great tribulation. Revelation chapter 13.